nakasandal. Ha? Nakablo na kamidyas o ito. Dali lang. Nakita ko na siya. Dali lang. Banda ko diri nagabit-bit ko og sako. Anong naman ni sako? Alin man sa abroad naman ni sako? Replyan ko. Nga nagdala ka og sako. Distance is just a test to see how far love will travel. Nagkaintindihan din sila mga kaibigan. But si Ganon Papa J, ang distansya ninyo bilang maghigugmaanay dira matakos gid kung ano ang pagpalanggaanay nyo. Correct. Kung ano kadalom ba? Kung kaysa iban Papa J, madalom-dalom abot baras-baras. Pagpalanggaanay. Grabe no? Pero ang ambal ni Papa J, Boy Nonoy, nakabasa ko ang distansya amigo. Oy, distansya amigo. Tapaludo man. Lahi naman. Mandamay katawan. Itago na lang ko sa pangalan nga Victor. Kaluoy sa Makaako, Papa J, Boy Nonoy, 45 years old na ko. Uy! Sabi na nga edad ba? Edad, no? Galupok pa kaya na? Ama ng pamangkot. Pero kung galupok paguro, Papa J, kay kung si Brigada GC gani, 52 na, gabarak pa daw ko, no? Low M16 Oo. Partida pa na, pulaw-pulaw pa na. Once magpulaw, Papa J, mas bastante. Basta mahilig sa pulaw, tibugol. Ano yung tibugol, Ren? Tibugol ang tagipuso. May lang klaro ba? Oo, Papa J, 45 years old na ko. Nakatisting kong karelasyon way back sa mga edad na ako nasa 20hon, Papa J, Boy Nonoy. And after that, bangod lagi kay grabe ang kasakit ang natugas ako at that time. Wala na ako nagtisting pa o pakipagrelasyon. That's why, Papa J, Boy Nonoy, sa akong edad nga 45, liwat, nga nagpitik ang akong tagipusoon sa isa ka babae nga itago na lang nato sa pangalan nga Melanie. Oy, Melanie! Na may pangalan ba? Si Melanie, Papa J, Boy Nonoy, may mga kabataan man, pero ara siya sa abroad. Kumbaga, single mom siya, Papa J, Boy Nonoy. May 2 ka bata. And then, ang aming communication, although LDR may Papa J, Boy Nonoy, kaya siya sa Nasod, Riyadh. Aba, OFW lagi. Ay, OFW, Papa J. Mayo gani na, Kwan. Mayo na, may sugo-suguon ka na. Oo, Papa J, Boy Nonoy. And isa pa, dugay naman po naghahanda mga akong nanay, kag tatay, nga magkaapo sila. That's why, Papa J, Boy Nonoy, sang naging kami ni Melanie. Miskin pa man sa chat and call lang kami naging kami. Pero nabatsagan ako, Papa J, Boy Nonoy, ang tuod-tuod nga pagpalangga ni Melanie para sa akon. Pero sa mga panahon, Papa J, Boy Nonoy, nga nagadesisyon na kami nga magkita. Ato nagligad lang, Papa J, Boy Nonoy, ng mga binulan. February to, Papa J, Boy Nonoy. Oy, Pebrero, araw na mga Kwan, araw na mga puso. Pusong ligaw. Ano pa, Brad? Pusong mamuwi. Ayaw lang ang pusong bato. Di rin naman, Papa J, Boy Nonoy, medyo nakibangko kag nakibot. Uy! Eh, base kong maparehas na naman tayo sa mga nagligad na kung nakarelasyon. Kung ano ni Papa J, Boy Nonoy nga problema, amo ni ang mga natabo. Ay! Unsa ko no? Mas maayo ko nga muna. Maayong balita.
Maayong balita. Yes, darling. Makakita, nagkikita sa apo nato nangikan sa kay Victor, darling. Nay, tay. Salamat kayo, nay. Excited kami. Maamot kami ni tatay mo. Tumbahon namon ang baka, anak. Nay, pwede man siguro, nay, medyo layo-layo pa man ang among plano, nay. Ay, sus. Ang plano na mo, nay, December, magpakasal namin, nay. Ay, sus. Ate, mas maayo, gali kung nga pabuton nyo pa sa Disyembre, eh. Pitapon. May siguro medyo aga-agahon na lang nato. Oo. Para excited na kayo. Yes. Samtang wala pa, kag maayo pa ang mga kolostrum sa imong kalawasan, Victor. Dapat ingagawon gud nimo. Tama yun na, Dok. Oo. Tama yun na, Dok. Samtang medyo active pa kayo Yes. imong mga sales. Oo. Okay, Kita mo, kaya- 45 ka na. Ano pag nahulat mo kag nga apadugayon mo pa, ina? Dili na kami magpugong sa inyo. Oo. Di ka na namo hambalong pa nga paunya-unya pa. Yes. O kung pwede ka ni boss na gayon. Kag hindi ka mamroblema, Victor, kay kami mismo ni tatay mo. Kami na magagasto sa inyo nga kasal. Salamat kayo. Oo. Salamat kayo, Amo tay. ka na namon kasuportahan na kay siyempre kinalikawan man namon ni tatay mo nga mahimong laon ka. Di ba, darling? Tinood yun na. Pero, Ay. pwede ba namang mabalan? Oo. Kung sino kining maswerte nga babae Amo. na para sa imo. Sino ang pangalan niya? Nay, atay, siya si Melanie. Kadami isang pangalan niya, darling. Tama yun. Melanie. Melanie. Oo. Kag sa lalong madaling panahon, anak, Oh. kinahanglan nga makikita ka na kay Melanie. Oo. Oh. Kag para magkabumbada, waswas maharon-haron na kamo. Ano pag ginahulat mo Grabe. sina, di ba, darling? Grabe po ka. Di po siguro kayo dayon agad-agad. Ay, sus. Budle. Ay. Tinood na, anak. Oo. Kami ganin ni nanay ni mo. Una na mong kita. Walay damong istorya. Amo ka, darling. First nga pagkita pa lang na namon ni tatay mo, akalain mo, anak. Nakasyam kami, wala gabot-gabot. Oo. Unsa ko, no? Oo. Kag amo kami sinaka-excited ni tatay mo. Isipon mo, nakasyam, wala gabot-gabot. Partida, anak, hapdi pa lang na. Grabe ninyo na yun, no? Ingagin po kahidlaw sa inyo mga pagpagkita Ay, sus, darling. Amo na hasta subong ang subong, darling. Ang pagpalanggaanay namo ni nanay mo. Grabe, Ni tatay mo. Oo. Ni tatay ko. ni tatay mo. Oo. Sige. Nay, pero, tay, pero, paabuto na lang ko sa tay, nay, kay pag-abot niya mga first week sa Pebrero, nay, magkita na gin. Ay, sus. First Oo. time na mo magkita. O, Ay, anak. excited kami. Mag-istorya ta. Oo. Bago mo magkita. Oo. Mag-istorya Subog ta. pa lang, darling. Kag subog pa lang, Victor. Planuhan na naton ang kasal. Tama, kita. Oo. Pero bago sila magkita, darling, mag-istorya may one-on-one. Oo. Ni Victor. Sige. Kaya sudloan ako sa mga teknik. Ay, sus, darling. Katong mga ginggamit mo sa akon, darling. Katong kajibunjing teknik. O sige, samtang nag-istoryahanay ka mo. Tama. Timplahan ko ka mo sang maksan ko. Ay, salamat kay darling. O sige, Gang? Gang, okay na ba ka? Gang, ano na di mong ginaubra diyan kay murag medyo nagahinga lagi ka? Ikaw na mga daan, din mo, medyo busy ang amo na ako. Busy mo sa imong amo? Ano mo sa imong amo nga busy mo sa imong amo? Di ba na-assign man ka sa kuan? Di ba na-assign man ka nga tigpakaon sa camel? Oo, kaya pero Juan, sa bongga, naganawid kami dito sa desierto. Amo ba? Duha mo sa imong amo naglawig mo camel sa desierto? Ikaw ba naga? Hindi ako lang. Ikaw lang. Oo. Kulba ang ugang ba kay sa pagpuli na ako ga. Excited ako ga nga ako naman inawid mo. Gang, idlaw na kay ko sa imong gang ba? Gusto na lagi ka makita ba? Tipuna lang ba na naga? Tipuna. Paano ko ni tipunon? Paano? Tipunan mo ka. Ikaw ba naga? Paano ko ni tipunon? Tipunan mo ang nabatyag sa ako. Sige gang, basta Pag sa pagpuli ko ga, itingob mo palupok sa ako. Itingob mo palupok ang imong gibati sa ako.
Sigurado ginagang. Sigurado gina. Basta preparan lang gid ka ha kaya basi ko nga maka-early ako pauli tira. Anong but mambulo ni ka na makaabot og Pebrero? Basi siguro nga kaya ang balik ako hindi na sa ganahan nga extend ako ha. So mag-expect ko January. Last week sa January magkita na ta. Magkita na kita. Basi kung kuwat paghahiga basi kung mas ayaw pagig sinaga. Amo ba? Sige gang, excited ko. Pero gang, pwede ko... Hindi ka magkabalaka kaya samtang ari ako diri sa disyerto, ginahalungan ko ang ako na camel. Gang, halungin na imong camel gang kaysa pag-abot ni mo diri ka ng camel ni mo nga uhaw pa inumon ko na gang. Basta nga, sa pagpauli ko nga, ipreparar ko na nimo imong palpal. Wala yung problema. Pero gang, pwede ba ko mahangyo gang? Anong, pwede ba tayo ibaba gamay ng kamera, be? Hindi ba nagambal ko sa mo nga samtang hindi na makita ay? Hindi ba makita? Audio lang sa ka. Paano ang audio, be? Pwede ba mabatian, be? Kabalo ko madaan ka, mahal diri ka ga, grabe ang kaon sa data, sang kuan ka, video ko. Amo ba? Pero, di ba pwede mabakita? Ang sound. Sound lang ako ga, okay lang sa inyo ha. Ang sound, paano ang sound, be? Walang sound ga. Takol. Ayun. Oo. Diretso na. Diretso pa. Ano, darling? Diretso na. Diretso pa. Basta anak ha, ang advice ni tatay mo, patihon mo gid na. Pagkakita mo, haksa dayon kag iwalak-wala. Grabe. Amo ginadayon, ha? Oo. Ayun sa ang mga taplik mo, anak. Oo. Nakapustakol ka. Sinaw kayo. Yes. Dapat dalang atatsikis ni tatay mo. Nay, nga magdala ko ba tatsikis na? Siyempre, para presentable ka man. Palo ka lang tawag ka. Pag first meet ninyo, kining tao ni. Grabe ni professional. Oo, professional. Magkaingon sa ang imo nga similan ni na frustrated at ron ni. Sige na, darling. Sige na. Sige na. Okay. Good luck, anak. Good luck, anak. Good luck. Sige na. Dali lang, hindi ka magmotor. Tama. Oo. Paggamit og... Darling, ipahulam ang yabi sang imong karbaw. Oo. Dapat naka-wheels ka. Ang imong karbaw, ang karbaw ni daddy mo, anak, butangi sang karo para may wheels. Tama gina. Sige, darling. Ariang susi. Ariang susi. Ikats. Sige tayo. Basta, ha? Anong tubi lang ng... Akwanda. Butangi lang siyang tuti. Tuti. Tutihin na lang ng Jess. Tuti. Sige, darling, ha? Sige. HD3 ba? Ari na. Ari ko sa may poste banda sa may likuran mo. Di may banda ng likod man. Ari siguro. Ari ko naka-blue ang blouse. Naka-medyas og itom. Naka-sandal. Ha? Naka-blue, naka-medyas og itom. Dali lang. Nakita ko na siya. Dali lang. Banda ko diri nagabit-bit ko og sako. Anong naman ni sako? Alin man sa abroad ni sako? Replyan ko nga nagdala ka og sako. Diri ko iso. Amo naman siguro ni. Ari ang isa ka babae. Naka-blue. Victor! Kagina pa ako diri. Sorry. Sorry po. Ikaw ba na, Victor? Ay, sorry. May ginapaabot ko. Pasensya na. Ako ni si Melanie. Grabe ka naman, Victor ba? Dali lang. Ma'am, dali lang kay mama. Ginapaabot na ko akong textmate, ma'am. Ako gani. Gusto mo tawagan ta ka? Melanie? Ah. Be? Ako niya. Nagring ang ako cellphone. Be?
Gina pa ako di mo. Grabe ka naman ha. Wala mo gina ko ginasa pa. Ikaw si Melanie? Oo. Dali lang. Ako si Melanie. Dali lang ha. Dali Grabe ang forma mo, Victor ba? Dali lang. Daw kagapon ka lang nang ginhaya nga nagbangon ka. Dali lang. Ako niya. Madam, Melanie nga akong ka-textmate ka magkita, may subong. Oo. Babae. Babae man ko ha. Tapos dili mo na mawang ito. Ikaw ba na, Victor? Grabe ka ha. Ang harsh mo naman. Babae ko, Victor, pero open pang schedule ko, abi. Magpakuan ako niya. Magbunta pa ako ng Thailand. Dali lang. Ikaroon ako, Debbie. Ako niya. Ikaw si Melanie? Oo, ako gani ni si Melanie. Paano ko mahambal kung ikaw si Melanie? Tanawa o. Di paano mo ako makilala? Kayo di ba wa ita naga-video ko? Pero babae ang imong boses sa telepono. Ay, ambot kaya ko gidi magbabaybay. Wala, may ka. Didiin to. Di na tong promisa mo sa ako. Nga magkita ay Melanie. Ipalupok mo ng imong basuka. Ikaw ba, Victor? Dali na. Dali na. Nakapabok na ako sa kwarto. Dali na. Dali na. Gwapo galing sa imo. Dali. Nakapalupok gid ko, Papa J. Boy Nonoy. Pero hasta subong nagaduwa-duwa ko, Papa J. Boy Nonoy. Siya ba yun si Melanie? Kaysa amo ang pagtawag kay Papa J. Boy Nonoy, boses babae man siya. Pero sa among pagkakapakita, Papa J. Boy Nonoy, mura naman siyang membro sa LGBTQ. Ay. Wala man ko'y problema, Papa J. Boy Nonoy, pero tuod gid bala ini o natabuan lang. Tuod giguro eh. Nagipamanggot ko siya sa mga identity o mga conversation na mo. Kompleto man, Papa J. Boy Nonoy. Naka-screenshot tanan. Naka-save sa iyang cellphone. Papa J. Boy Nonoy, tagay kong advice. Ipadayon pa ba na ako ni Papa J. Boy Nonoy pakipagrelasyon sa iya? Damo nga salamat. Ang inyong sender, Victor.